Atangin niyo ito mga baya. Mao to say akong bagong komposisyon. Audio Jungle. Kung mahumanan niya itong problema sa lockdown. Buenos dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel of Silver ninyo. Hindi magkikini sa mga isyong saksak sinago. Welcome ang tanan yung komento because this is a free zone of our own public opinion. Katong mga hilig sa tuwan, mga party people, kumusta mga bay? Unsa may atong kinabuhi karon nga wala na taka-atin-atin aning mga kuan kining mga concert. Dito sa Manila mga bay, makakita ta sa kuan, makakita ta sa media, no, nga mga mega star dito nang hilag kay wa sila magdaho nga mudangat, no, nga mahitabo nila nga masira lang paggalit ang mga concert bisan ang mga dagko kayo mga bigatin ba dito sa gawas atong nasod. Ang mga concert na cancel tungod aning kuan tungod sa COVID. So grabe kapait na ang atong kahimtang. Gani matud pa ni kuan William Shakespeare, matud pa niya, the man that had no music in himself or is not moved with a concord of sweet sounds is fit for treasons, stratagems and spoils. Matud pa niya, the motions of his spirit are dull as night, and his affections dark as Erebus. So niog jugayo ang kinabuhi bay kung walay musika. No? Bisan gani si Michael Jackson ingon siya, no? To live to be musical, starting with the blood dancing in your veins. No? Every living has a rhythm. Ang musika mga bay tipik og kabahin na, no? Tipik og kabahin na sa atong kinabuhi. Kunya, it is a freedom of expression labi sa mga kuan mga broken hearted, mga broken family na kay time mo adto ka dito sa mga kuan ka mga nindot yung mga bar bangan may mga tukar dito mga blues baron, mga jazz or mga rock music. Aminaw lang ka dito pag pa-relax lang dako ikatabang ang kuan ang musika. Parehara siya sa kalikupan para nako. Bisan ganin sa Biblia, pagkakagandang mo sa Last Supper ni Jesus Christ. Last Supper, para lang yun pag kuan sa ilang kuan kay Last Supper naman do. Nagkanta-kanta sila dito sila sa kuan. Nandito sila sa bukid sa Olibo. So, kung kay Bano kung sa ilang gikata-kanta, no, pinanindot at tapos tapang Phil's Cup sa una, mamembro sila sa Lemonheads. Kaya ako membro mo siguro na ba sa membro sa Lemonheads. Nga sakop sad ko sa Bisra community. Wow! Ang ubang mga organisasyon o sa Phil's Cup sab. Audio Jungle. Apan kami sukat pag lockdown wala na gyud may kontak matagusa. So nang hinaot unta ko nga unta makahatag ni natog leksyon nga samtang niya patakaron kay social distancing gyud tinuod. So magunahon na unta ta kung unsay atong mahimo gid nga makabangon da kung mawala na ni pohon kaluyan sa Ginoo nga mawala ni ang kining crisis nga atong giatubang karon kay tanan dyan nagsuffer. So mao lagi na dito sa mga dito sa kauluhan, no, nanghilagan dito sila dito nga mga bigatin jud kay na sila because for them music is business, but dere by sad to say sa Cebu music is for survival. So sila dito nasakitan samot na kita dere. So laban lang gyapon ta bay unya. I hope nga ko ano magsuporta ay gyapon ta o unta nga dunay na makanahuna kung unsaon ni siya nga masipong ni nato ang tanang mga ahensya sa gobyerno, mga musicians, mga environmentalist nga maghiusan pag nila kung giampo bay unta makuha na gyud ni siya mawala na gyud siya ug makatagbo ta o mabalik sa concert. So dinhilan jud ko to bay. Daghang salamat og rock and roll, bye bye, adios na tanan.